Reverend Monsignor Harold Parilla, ato ang Vicar General sa Diocese Tagbilaran. Reverend Father Gilbert Ilogon, ang ato ang guwapo nga chaplain sa Divine Mercy. Mga igsuon kong mga kaparian, mga devotos sa Diyos nung Kaluoy, o mga higala ni Santa Faustina. Kamong tanan nga ania karon dinhi sa sulod, o sa daghan nga mga igsuon nato nga nakag-uban nato ning Santos nga Misa online. Happy Fiesta kaninyong tanan. Atong pakpakan si Santa Faustina. The well-respected philosopher and theologian Paul Tillich once said, "The first duty of love is to listen." Mga igsuon, muuyon ko pag-ayo sa iyang gisulti. Ngadto sa isig katawo ug ngadto sa Ginoo, angay natong ipakita ang atong gugma. Una sa tanan, pinaagi sa maayong pagpaminaw. Ang atong gugma, ipadayag man nato pinaagi sa paglihok ug pagbuhat ug usa ka butang para sa tawo nga gihigugma. Apan ang pangutana, unsaon man nato pagkasayod kun unsa ang tinuod nga gikinahanglan sa tawo kun kita dili makamao nga maminaw. Diha bitaw faith healer, iyang gi-pray over ang usa ka pasyente nga naglingkod sa wheelchair. Human sa pagampo, miingon ang faith healer, barug! Sus, mi barug ang pasyente. Namakpak ang tanan nga nakakita sa maong hitabo. Unya, pagkahuman, nangutana ang faith healer, Brad, unsa may imong gibati karon sa imong tiil? Sus, miingon man ang pasyente, wa man ko'y gibati sa tiil. Ang akong problema, ang akong mata. Mga igsuon, kung naminaw palang unta ang faith healer, kung naminaw palang unta siya daan, makahibalo unta siya nga ang buot pangayoon sa pasyente mao ang kaayuhan sa iyang mga mata, dili sa iyang tiil. Kung maminaw ta og una, masayod ta unsay problema o unsay gikinahanglan sa tawo nga atong gihigugma. Sakto ang nasulat sa usa ka poster, nagaingon, listen, because people start to heal the moment they feel heard. Mga igsuon, gatuo sabta nga ang atong gugma sa Dios, mapadayag nato pinaagi sa paglihok para kaniya, ug kini aduna usay kamatuoran. Tungod kay matud pa ni Santiago, ang pagtuo nga dili ubanan og buhat patay. Apan ang pangutana, unsaon man nato pagkasayod kun unsa ang gusto sa Dios nga atong buhaton kun kita dili makamao nga maminaw niya. Si Saint Teresa of Calcutta ang nag-ingon, prayer is not asking. Prayer is putting oneself in the hands of God, at His disposition, and listening to His voice in the depth of our hearts. Bisan sa pag-ampo, ang angay natong buhaton mga igsuon, mao ang pagpaminaw ug maayo. Sama ni Samuel, ablihan nato ang pag-ampo pinaagi sa pag-ingon, "Speak, Lord, your servant is listening." Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 10, verses 38 to 42. Si Marta, gipahimangnuan ni Jesus, dili tungod kay siya naghimog dautan. Ang iyang gipangbuhat, tingali nagkapuliki siya pag-andam og mga pagkaon og ilimnon para kang Jesus. Usa ka pagpakita sa gugma. Apan ning tungura, buot ni Jesus nga ang managsuon nga Marta ug Maria muhatag og panahon sa pagpaminaw kaniya. Kay matud pa niya,
kini ang labing importante. Mga igsoon, daghang higayon kita sama ni Marta. Busy kaayo sa daghang mga butang. Tingali ang atong mga gikabisihan, mga butang nga dili dautan. Trabaho, negosyo, pagpanglimpyo, pagbantay sa mga bata, pagpahiluna sa balay ug uban pa. These are important things. Pero adunay mas maayo nga kanunay natong gibaliwala. Ang labing maayo mao ang pagpaminaw sa Dios. Pinaagis sa pagpaminaw kaniya atong masayran ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Atong masabtan kung unsay angay natong buhaton ug ato usab nga may baluan kung ang atong mga gipangbuhat sakto ba o dili. Dili lang gani lamdag o giya ang ato makuha pinaagi sa pagpaminaw nato sa Dios. Maato pagyud ang gahom ug kusog sa Ginoo. With God, we can do more marvelous things than working alone. Karong adlaw mga igsoon, atong gipasidunggan si Santa Faustina. Giila siya nga Secretary of the Divine Mercy. Si Father Ado, Secretary of the Bishop. Daghan ang mobilib niya. Pero si Santa Faustina, Secretary of the Divine Mercy. Unya mga igsoon, hinaot masabtan ninyo nga si Santa Faustina usa ka ordinaryo kaayo nga tao. Sama sa daghan nato, wala man siya ihabog nga edukasyon ba? Dili pareha ning ubang mga pari dinhi nga mga doctor man sila, mga philosopher, mga theologian. Si Santa Faustina, ordinaryo kaayo nga madre. Gani, nanarbaho siya, aron lang makatigom, ipalit niya bisti sa pagka madre. Pero tanawa, nahimo siyang secretary, tigsulat, tigpadayag, sa dakong kaluoy o gugma sa Dios. Just try to imagine that. Nga naman nga nahimo siyang secretary, again, it's the value of listening. Si Santa Faustina, nahimong secretary sa Divine Mercy tungod kay dako ang iyang panahon sa pagpaminaw sa Dios. Mga igsuon, kung atong basahon ang iyahang mga gisulat, ang iyang gipadayag, gugma og kaluoy sa Dios. Nga bisan pa unsa kang hilad ug unsa kadautan sa tao, maghari gyud ang kaluoy ug gugma sa Ginoo. Kini ang atong nadungog nga balita sa unang pagbasa karon, nga bisan sa kangilad sa katawhan sa Ninive, mipatigbabaw ang gugma ug kaluoy sa Ginoo. Dihay tigulang lalaki niadto sa kumbento. Ang pangutana sa pare, "Oh, bro, sa may mong toyo?" "Kumpisal ko, padre." "Ha? Sigurado ka? Pasayloon ka sa Ginoo?" Yamingon ang lalaki, "Padre, ang Dios puno sa kaluoy. Sigurado ko, pasayloon ko niya." Ngano makasiguro man jud ka nga pasayloon ka sa Ginoo? Abi ninyo unsay tubag sa lalaki? Ingon siya, "Padre, kung di pa makapasaylo ang Ginoo, dugay ra nga nagunob ang kalibutan." Which really is true. Mga igsoon, manghinaot ko nining kapistahan ni Santa Faustina, matag usa nato mapuno sa dakong pagsalig sa kaluoy sa Dios. Ug unta, matag usa nato musugot nga mahimo sad nga gagmayng sekretaryo sa Dios. Kita magpadayag sa kaluoy ug pasaylo sa Dios ngadto sa uban.